Agosto pa lang, apan subsub na ang pagpangandam sa dakbayan sa Subo alang sa Sindulog celebration sa sunod tuig. Ang mga kabag-uhan nga ipatuman sa iranta sa report ni Alan Domingo. Sa labing una higayon, mahimamat sa mga deboto ang imahin sa Balaang Bata sa pahigayon nga suroy sa barangay. Ang imahin sa Balaang Bata gikan sa Basilika mismo ang musuroy sa mga barangay sa Dakbayan Sugbo sa tinguha nga makaabot kini sa mga deboto nga dili makahimo sa pagduaw sa Basilika tungod sa mga kakulian sa panglawas. Ato ning gipangandaman og sayo kay lagi nakita na nato unsay mga kakuwangan no sa side pod sa organizing committee. Giandam ni nato og maayo labi na sa public order and safety. Samtang gitug-an ni Tumulak nga nakigalayon ang iyang committee sa disaster ngadto sa Peace and Order Committee ni Konsehal Paul Labra alang sa pagsiguro nga magmalinawon ang kasaulugan. Aron dili maghuot ang syudad, ipahigayon ang nagkadiang kalihukan sa sinulog sa managlahing dapit sama sa South Road Properties, Plaza Independencia, Fuente Osmeña ug uban pa. Giklaro hinuon ni Tumulak nga sa Cebu City Sports Center gihapon ang sinulog main event. Atong gipaniguro sa atong mga katawhan kung doon naman gani mga kasaypanan ni atong mga nanlabay nga mga katuigan atol sa atong sinulog, basin among mahatagan og gamay kahupayan. Gipaniguro usab sa opisyal nga mabayaran ang mga tao nga moserbisyo sa mga kalihukan sa sinulog sa sunod tuig. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.